Aksyon Balita! Padayon ang investigasyon sa kapulisan sa Dakbayan sa Bais kabahin sa social media post nga gika-report nga adunay threat o pagpanghulga batok sa Negros Oriental State University kod Norso Bais. Matud pa ni Police Lieutenant Colonel Jul Muhammad Hamere, gidala na sa Anti-Cybercrime Group ang maong report aron masubay ang gikanan sa post. We have received the report immediately because it involves social media. We actually gi-forward mo sa amuang anti-cybercrime group. Sugang pa niya, kipasa na usab kini ang maong nga impormasyon sa National Headquarters sa Camp Crame pinaagi sa Cybercrime Patrol Intelligence Unit aron makuha og dugang detalye sa account ug masubay hiin gikan kini. So after a while, na-forward po nato ang katong account dito sa National Headquarters sa Camp Crame through the Cybercrime Patrol Intelligence Unit. So nakuha na to ang mga details nila, nag-process dito. Nagpadayon pa ang PNP Bais ang koordinasyon sa social media partners aron maila sa responsable sa pag-share sa maong post. And we are now coordinating also with the others, the social media partner para makuha na to ang more in-depth nga background atong tawhana, especially katong nag-share sa katong nga post. Bisan pa man giingon nga prank maong post, giingon ni Hamere nga seryoso nila kini nga atubangon. So hopefully within this day, I've communicated with them. Within this day, we will get more details with regard to that account. And after all karon, although pagkahapon sa update kahapon sa hapon, ang ilang istorya dito, actually nag-post na po siya balik na it was only a prank, it was only a hoax. It doesn't nga dili ibig sabihin nga anak lang ginakutob. Tagaan og dakong importansya sa PNP Bais nga dili nila pasagdan ang ingon ani nga klase nga prank kamutan nila nga makaila ang responsable nini. The PNP together with the National Headquarters will go on will have an in-depth investigation with this. We will not stop because we will never tolerate this kind of prank or hoax. Samtang sa posibleng kaso, matud pa ni Police Lieutenant Colonel Hamere, padayon pa ang napagkuha sa mga detalye o i-assist pa ang mga elemento nga mahimong basihan sa pag-file og kaso. Para sila padula-dula lang, for us it is never only a game. No, seryosohon ginamo ni pangitaon na mo ka pag once makuha na mo na nga details kinsa ka pagitaon ang paong ikanam, and that's not only murag panghadlok siya, but to all who are willing or who are trying to saying kaya normal na pang na, the PNP will not stop, we will get you. Sa pagkakaroon, padayon ang investigasyon sa kapulisan sa Dakbayan sa Bais ug dili palilagi kabutyag ang talang detalye sa pagproseso tungod kay ilalo pa kini sa investigasyon ang maong insidente. Still getting the details pa siya pag makuha na tong details, we will establish the elements of it, and after we will forward to the legal whatever kaya na ma-file na itong kaso sa buhato na muna. Ongoing pa pagkuha sa details karon as for now because it's still under investigation. We cannot yet divulge all the process, but definitely we will never tolerate this kind of prank or hoax. Alang sa Aksyon Balita News Update na lokal diri sa may Dakbayan sa Bais, kilagyapon si Action Man Ronly. Maayong adlaw kanatong tanan. Aksyon Balita! Walay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan.